sa gugma og kinasingkasing nga nagpasalamat si Governor Bambi Imano human midaog nga kongresista og nang harus pa ang team paglaom og bando sa padayon Pilipino sa kadaugan sa bag-o haylang nahitabong presidential ug local elections 2022 sa milabayng Mayo 9. I'd like to thank from the bottom of my heart and of course in behalf of Governor Navia, the coalition, sa team, sa paglaom, sa padayong Pilipino, sa Nationalista Party, for the City of Cagayan de Oro, Bagong Cagayan, and of course sa CDP for working together and kung sa'yo nakapot na mo sa minabay ng PBI. Sa nakabot nga kadaugan isip umalabot mo lingkod nga kongresista sa segundo distrito ning lalawigan sa Misamis Oriental, sulti sa gobernador atol sa sinimanang pagpakayab sa nasudnong bandila sa Kapitolyo Probinsyal ni adtong Mayo 16 nga dili niya pakyaso ng pagsalig sa tanang Misamis nun pinaagi sa pagpadayon sa paghatod tiunay nga serbisyo ug mga programa. Wala sab hikalimti sa gobernador ang paghatag pasidungog sa mga personahe nga nahimong rason aron magmalampuson ug malinawon ang kinatibuk ang bugnong lugay nun. Lakip na ang mismong election process sama na lang sa COMELEC, teachers, policemen ug uban pa. Salamat po sa tanan nato ng COMELEC, sa tanan nato nga magtutulog, sa tanan nato nga police, army, force multipliers, the volunteers for a very peaceful elections. Malinaw tayo ang tuliay nga nagtabok sa ato sa probinsya. Lakip sab sa gipasalamatan ni Governor Bambi Imano ang tanang empleyado sa Kapitolyo Probinsyal sulod sa siyam ka tuig nga pagpaluyo kaniya. Og panginaot niini nga samot mahimong mas mahinungdanon ang iyang nahabiling 42 ka adlaw isip amahan sa lalawigan. Ako si Lambo Rajian, Amor Maygay, alang sa Miss or Balita.